Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Tagsok Sarjen, Enero at 13 na Adlong Merkules. Kumusta ang gising? Kumusta ang feeling? Pagkasugda na ito mga kabrigada ang atong adlaw sa pagtutok sa morning hataw. Nga muhatag rin yung information o mga giya. Ako si June Mendoza. Good morning, Brigada June. Nga grabe nakatuksido ang suit di ay karong adlaw, no? And syempre, Jess is very sexy as always. Mga kahataw, good morning everyone. What a beautiful day. Aron nga humanon nato ang atong mga ayay ka na hibiling trabaho sa atong mga opisina. Apan, una ka na mas maayo mo inom kita og Paracel Soya Coffee nga gama sa prutas, gulay og herbs nga walay side effects sa kalawasan. Kini si Kabrigadang Leila. Wow, bongga. Syempre, good morning Luzon, Visayas, and of course, Mindanao. What a great Wednesday morning to all of us, mga kabrigada. Siyempre, ubay-ubay mga bad news. Pero, taghan gihapon kita good news. O karay niyo masaksihan, dinhi lamang sa morning hata. Welcome, welcome. Kini gihapon, Brigada Jess Saladuna. Alright, mga kabrigada. Brigada Jessa, Brigada Leila, good morning. Good morning. Kumusta ang feeling, ang vibes karong nga buntaga? My vibes? I very good always. Nice, I decide that my day is really very good and my vibes is all positive. Ganun lang. Wow. Ang vibration ko naman. Vibration talaga yung gamit. Siyempre, karong adlaw, ma-receive na ako ang mga blessings. Sama na lamang sa inyuhang mga blessings sa mga nahitabo. Especially sa atong kabrigada nga si Madam Maria Mansan Maymay Mandina nga siya. Uy, congratulations! Kanina umaga. Oo, so, congratulations Ate May. Pagaling ka sa iyong anak. Babae ba yung lalala ko? Anong papagaling? Pagaling. Okay, mga kabrigada. Oh, siya din yes. Dapat kailangan niya mag-recover. Correct. Yung 2 months na yan na maternity leave, that's something that you should really enjoy. Meron kasi mga parents or mga mother na nagmamadali na makabalik ka agad sa trabaho kay sayang. But it's not that. Kasi kanang 2 months nga na ni mo na mabalik, nga pwede ni mo exclusively breastfeed imong baby. Because after that, mag-mix feed ka na, mag-alisod ka na. The bonding that you have with your baby in that 2 months time can never be, di na pwede mabalik. So, dapat i-maximize na. Kaya may man din, stay there sa pagtrabaho. Dirisa ta rin. Sila direct na bahala na daw sila EP og etc etc. Ikaw, kasi good vibes niyo. Ikaw pinumanin kaya si Ikaw Hutana. Para hindi siya yung nagkakapansin ka. Oo. Pag humanin yung pautas niya, isarado dahil niya. Dili, kaya kung good vibes ang akong partner, kanang inyong bakuan, ako nang ma-feel, ma-absorb na. Kaya wow. Mga kabrigada, good vibes mo nga itong buntag karon. Sikop ato sa checkpoint sa kapulisan ang usa ka nagpailang security guard human nga nakuhaan kini og pusil. Balhog karon sa Macar Police Station si Quinciano Ponce Dadulo, usa ka security guard human nga nakuhaan kini og pusil sa gipaygayon checkpoint sa mga personal sa City Public Safety Company sa bahin sa Sinawal Bridge kagahapon. Sakay kuno sa motorsiklo ang gwardiya ug sa pag-check sa mga personal sa CPSC, nakuha sa iyang posisyon ang usa ka kalibre 9mm duha ka magazine nga dunay mga buhing bala. Gisulayan pa sa news team sa Brigada News FM nga kuha ng komento sa maong security guard apan nagdumili kini. Kahibaluan nga walay mapakitang Comelec gun ban exemption ang maong security guard maong temporaryo kining gidetinar sa police station. Ug sa nagpadayon nga implementasyon sa Comelec gun ban, alayon usab sa umaabot nga eleksyon karong 2016, malipayon ang Police Regional Office 12 nga nahimong hapsay ang pagpatuman sa checkpoints. Ibrigada mo, Faith Dandoy. Nagtuo ang Police Regional Office sa Rehiyon 12 nga ang hugtanong kooperasyon og partisipasyon sa mga motorista ang rason nganong hapsay sa karon ang pagpatuman sa mga checkpoints sa tanang entry og exit points sa rehiyon. Bisan sa mga lugar nga dili malikayan ang kagubot sa masusultan kudarat, hapsay usab ang pagpatuman sa nationwide Comelec gun ban. Since January 10 na pagpapatupad namin ng gun ban ay wala pa kaming na-encounter na problem. Oh, once again, yung bagong bayan po katawhay. Mag-peaceful po ang area namin.
Usa sa ginamonitor karon ang palimbang Sultan Kudarat gumikan sa mga nauna ng kakulian nga natigayon alayon sa matudpang local group sa international terrorist group nga ISIS. Apan matudpa ni palimbang Mayor Abubakar Maulana nga hapsay ang ginapatumang checkpoint sa ilang lugar. So far, mas maganda na nagkaroon ng gun ban din dahil una-una makapag-strict ang Philippine Marines, ang Philippine National Police at na-enforce natin ang ng checkpoint, then we can even move from time to time the area of checkpoint para hindi gaano na preempt kung mayroong mga taong nagnanasa ng manggulo. Samtang para yung paimang no karon sa kapulisan. Ang masasabi ko lang sa publiko, lalong-lalo na sa mga commuters natin at nagbabalak mamasyal sa iba't ibang lugar, please, ano lang, pagigisama lang po. Huwag magdala kung ano may mga alam natin na violation sa batas na maaaring maantala ka kung sakaling mahuli ang kanyan. And remember, yung mga kapulisan, ginagawa lang po namin ang aming trabaho. Halandon usab nga mahibaluan sa matag motorista ang ilang mga katungod ato sa checkpoint. Nagpagula ang kapulisan karon og 10-point advisory nga ang hinumdaman sa mga motorista. Ato sa checkpoint, siguraduhong anaa kini nga kaplastar sa hayag nga dapit, naka-uniforme ang mga search team ug angayang klaro ang signages sa mga motorista. Gikinahanglang muhinay pag-abot duol sa checkpoint, pahinayan ang headlights o pasigahon ang cabin lights. Dili mo gawas sa sakyanan. Ilock ang tanang portahan tungod kay visual search lamang gitugot sa COMELEC. Dili isumite ang kaugalingon alang sa usa ka physical o body search. Dili usab obligado ang motorista na ablihan ang inyong mga glove compartment, trunk or bags nga ana sa sakyanan. Ordinaryo mga pangutana lamang ang posibleng ipangutana apan ang ngayang maayo ang pagtubag sa mga pangutana. Ang ngayang kabalo ka sa imong katungod, gikinahanglan usab nga anaa ka sa insaktong panghunauna, dili ang ngayang magpanik. Siguraduhong anaa lamang sa inyong kamot o duol kaninyo ang inyong driver's license o car registration. Kanunang iandam ang inyong mga cellphones sa tanang higayon o iandam ang speed dial emergency number. Ay, kung adunay bayolasyon, gilayong i-report aron sa ingon, dili na kini mahitabo pa sa uban. Faith Dandoy, Regional News. Sa lain pang balita, lima kasakyanan ang nagbabag sa dalan sa National Highway, corner Leon Liedo Street kagahapon. Human nga sila, nagbanggaanay. Usa sa mga nadisgrasyang sakyanan kay ang fire truck nga buot unta mo responde sa usa ka sunog apan nakugang kini sa dalan human mabangga sa usa ka trailer. Matod sa driver sa trailer nga iyang gihatagan og dalan ang usa ka fire truck apan wala niya makit-an ang nagsunod pa nga fire truck, busa mibangga kini. Guba ang uluhang bahin sa fire truck ug buak ang samin ini samtang ang mga nadamay o mga naapil nga sakinan kagipangtanggal na sa Traffic Management Unit. Tungod sa insidente, nagresulta sa grabing kahuot sa traffic sa may National Highway. Padayon pa karon ang ginahimong investigasyon sa Pulumulok PNP may kalabutan sa pagpusil patay sa usa ka miyembro sa Civil Security Unit o CSU kagahapon sa buntag. Sa paunang investigasyon sa kapulisan nga nagsakay sa iyang motorsiklo ang biktima, sa paulit sa ilang Pinoy-anan, gikan sa gitrabaon apan sa iyang biyahe, ginasundan na kini sa nakamotor. Nasairan nga ikaduhang kaso na kini sa shooting incident, ngayon natala sa Area of Responsibility kung AUR sa Pulumulok Office. Sa karon mga kabrigada, imbestigahan usab sa kapulisan ang anggulong may death threat ang nasgutang biktima. Yes, ma'am, around 8:05 nangyari. Na-report sa atin mga 8:15, so na abutan natin yung katawan na sa may gilid ng daan, no, sa may Pagalungan na road. Bale, pauwi yung victim natin from duty and may binubuntutan siya ng mga motorcycle riding in criminals. Andun, binagbagan siya. Tinitingnan natin kasi may threat siyang natatanggap previously daw. So tinitingnan natin yung anggulong yon at bine-verify kung totoo ba talaga may threat siya. Nagbabacktracking tayo ngayon kung ano yung mga previous niya ng mga activities, titingnan natin kung makaka-establish tayo ng mga motive doon. Nagpagawas ka rin ng report ang GenSan Police nga sa 33 nga pagpamusil patay sa GenSan. Sukad niya itong tuig 2013, tiyam lamang kapusil ang gigamit.
Tungod ni ini nagtuo ang mga konsehal nga aduna gyud gunman for hire sa Jensan. Ibrigada mo Abby Lorenzo. Gipatawag sulod sa sesyon sa konseho ang mga opisyal sa General Santos City Police Office kung GSCPO kung diin mitambong silang Police Superintendent Aldrin Avila, ang Deputy City Director for Operations kung DCDO sa GSCPO o Police Superintendent Leo Sua, ang Deputy City Director for Administration kung DCDA. Lakip niini ang mga Chief of Police kung COP sa walo ka istasyon sa Jensan. Tumong kuno sa konseho, so taon ang nagakahitabong mga pagpamusil patay sa Jensan karong tuiga. Base kanila, alarming ang 5 na ka-shooting incident nga natala, sulod pa lamang sa 12 kaadlaw sa bagong tuig. Kung kanto gisultihan niya, di ba, yung si Kagaon Gakal nga, from sa month of January lang, usa pa lang takaron, usang pizza ha, 12-5 na. So in other words, kada 43 hours daw na isang mapatay. Tubag usab sa kapulisan, nag-imbestiga sila apan wala sila'y kontrol sa mga panghitabo. Gipalagan kini sa mga konsehal. Pulos kuno adunay kasong gikalambigitan sa illegal nga droga ang mga biktima. Ginagawa po namin lahat ng intervention to prevent any forms of crime occurring in the city, but of course, ma'am, yung personal lang, ma'am, hindi po kaya na nalit. Yung mga personal lang binagawa? Yes, ma'am. Kasi talagang yun, ma'am, kahit anong gawin, ma'am, talagang hindi ka mong target, ma'am, hanapan ka talaga ng witness ko, ma'am. Phrase beyond our control should not be the terminology of any law enforcement. Whether it is hard to solve the crime or not, it's, I think, not good to say beyond our control. Para nang hindi tarapat-tapat na gawin terminology ng mga policemen. Because it will give a signal na wala parang kasiguruhan tayo kasi beyond our control na, di ba? Hugot karon ang pagtuo nilang Attorney Franklin Gakal Jr. nga adunay mga hired killers sa syudad sa Jensan. Kini tungod mi-report ang kapulisan nga gikan tuig 2013 hangtod tuig 2015, siyam lamang ka mga pusil ang gigamit sa pagpusil patay sa 33 ka mga biktima. Based on the record, it shows that there are 9 firearms. 9 firearms lang? Hindi presyon na hard ito. Hindi yan sila pupunta lang ibang-bang. We don't have banyak sir. I mean, ito to harang, so we can solve the problem. We would like to help you. Apan hugot usab nga ipanghimakag sa kapulisan nga adunay hired killers o professional killers sa rakbayan. Hindi pwede naming aminin na mayroon until such time na ma-investigate lahat ito at mag-come out or through circumstantial evidences, mapatutayan natin na isa lang yung may gawa. Padayon karon ang investigasyon sa kapulisan sa nagakahitabong shooting incident aron nga matagaan o gustisya ang mga gipusil. Hangyo na lamang sa mga opisyal nga unta mas pahugtan pa nila ang ilang intelligence report. Humanon usab ang problema sa mga pagpamusil sa Jensan aron nga mawala kuno ang kahadlok sa katawhan nga mo'y sunod nga mabiktima. Abby Lorenzo, Brigada News. Alright mga kabrigada, kaning report sa ni Abby, may kalabutan sa datos nga since 2013. Sa 33 ka mga datos nga na insidente sa pagpamusil ni sa dakbayan, doon ay common denominator katong siyam nga mga pusil nga gigamit na nalambigi sa maong krimen. Nasubo lang ko dito sa bahin sa reaksyon sa usa ka tong pulis kiniha nga ingon siya nga circumstantial evidence ko nagapangita pa sila glid, pero dili ba circumstantial na nga sa mga kaso nga sa kadaghang kaso ana doon ay common denominator katong siyam ka mga pusil nga gigamit. Ang ilang gipalabas pod nga report ano kana bang 9 ka pusil since 2013, and it's common it's clear nga mga 2014 pa lang migawas na pud nang kanang balita nga common the same nga pusil ang ginagamit nganong karantud karon unresolved paghihapon ni nga issue nga when in fact kanay ma kung kahibaw na sila ani nganong asay nahimo, di ba, o kung wa sila kahibaw ani igo gihapon sila, so wala sila ipagaw sa niini nga issue, dapat nilang iresolba, ipaklaro sa katawhan nganong nga dugay ang action regarding gining sunod-sunod nga kamatay diri sa General Santos. Siguro Brigada Laila, Brigada Jess, sa panahon na usab alang sa atong mga miyembro sa kataning ban nga mo magpadayag sila concern ini nga sunod-sunod nga kaso o incident sa mga pagpamusil, kay may tabuan na 2013
2014, 2015, 2016, 2017. 5 years na, tungkol karoon, pagyapon matagan o resolusyon ang maong kaso. Basig maingong tanga, natulog lang na karoon sa mga presinto, sa mga blatter. Kaya walay igong na pag-push o clamor sa public nga matagan o justisya ka itong mga biktima. Ayan, so we don't want any more nga kamatay, no? But the number one killer, kay bauta karoon diri sa nationwide, especially third world, countries kaning dengue. Ayan, so tanawon nato nga maiwasan nato ang dengue ug ang syempre pa ang availability sa gikaingon nga vaccine. Kana sa pagbalik diri na sa Morning Hataw. Food supplement labaw nga gisaligan gawas sa mga synthetic drugs nga ginareseta sa mga doktor. Makita og mapalit na usab karon ang mga herbal food supplement o dietary supplement. Tungod sa kapit o sa panginabuhi sa katawhan, ang baratong pamaliton gayod ang gustong maangkon sa kadaghanan. Migawas sa mga pagtuon nga ang mga herbal food supplement ang usa sa ginasaligang suplemento sa katawhan gawas sa baratong presyo niini. Alternatibo o epektibo usab kining pang-alibyo sa mga balatian. Sumala pa nga ang mga suplementong herbal ang usa na sa kadaghanan karon nga ginatumar tungod sa natural nga mga sangkap nga ginabutang dinhi. Ingon man nga ang pipila sa mga nakatumar sa herbal food supplement ang nakapamatuod nga epektibo nga pang-alibyo sa mga sakit o balatian ang mga nanggawas nga supplement. Sa karona, padayon paghihapon ang pagpanggawa sa mga nagkalain-laing herbal food supplement sa merkado publiko. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to.